Naimbag nga orasyo amain papagayam. Isagot mi ka na kayo, ti may samanin nga istorya, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Gamsakpay na papagayam, kablaawan tayo mampay, tinaragsak ka pa nagdengdengag da dita, Chulipa Furniture Shop, da pagayam Juyo, Andong, Ruben, kantay busda ani Jerry Chulipa. Dita na'y ilay ti Alfonso Cavite. Kumusta kayo amin dita, papagayam? Kat agyamang kamay, ti kanayon na panang tartarabayaw, iti drama tayaw, nga anyalaki day. Anyalaki day! Apo, nagmayat na talaga ti ag Facebook, no kastoy nga ado ti aglalike, kan ag-comment iti post. Ganyan ti kasta lang manang. Nagalas, nakaalas. Anya nagalas. Anya kumati na alas iti itsurak. Hay, nakasikawil ka nakatugaw. Sakit, nakashorts iti nakakitkiting. Kan sando. Makitkita kit lang arutin dito nagngisit na baruko mo nita. Dinakman kun kontraan si Kadan. Ikanakman iti oras ko iti bagig. Bay anak tapno agrelax sakmat. Kit no nakarelax ka kanayon. Dito lang agsil-sil pong tararamitan. Agsilpi, agpos, agkatawa. Kasla kayo nagbalay ti daytang aramidan nyo. Ay nadan, daytoy laeng tiliw-liwak. Iso abay-bay anak ka din. Ay na, gapo iti kasi silpon nyo. Mabaybayan nyo, nagit anak yaw. Sa balimat ni manang mo Dan. Nalaeng agpurma. Anya na lang agpurma. Ano di na imbagbagay, dagiti ibagbado na. Ha? Ay, masikura na kardamang kitkita keng kwa na. Asawa amang kit Tata Ignacio. Anya? Ipaasawam kit din kanyak di kabsat na. Akas na dako kwasit na. Sa nabali at akas lalaeng may. Ano saklangan tag may sa. Ti asawaag ni Gerlay. Asawa amang kit tata. Barang tuminaw no at asawa na. Talaga kas jayon ti ugalin na radya kabsat mo. Kita amat Talaw tiyanak na. Awan mo. Saan lata mo ta nagpanunaw? Ay, naku na mo, Tata Ignacio. Mangibabay nga rin kabsat. Kita mo na ti babae rita. Napintasan niya. Ay na, puldo ay ha. Di ka mamati adagos ka nagiti makitkitam iti social media. Sigurado ka ay akas tatipod no nga itsura na dayta babae? Sigurado Rita. Napudaw. Napintas. May bagay ken kwa na nagiti aritos na. Among puldo, advance itan ti technology. Ada ka dita a photo editor, beauty cam, camera 360 kan anyala dita. Ang mga no filter laang dayta. San man? Talaga nakayawan na kiti kinapintas dahil ti babae. Ag friend request man kit day. Adda kan kadaytan, adi kalapdan. Di na kadikontraan Rita. Ang mga no daytoyan ti kaparagpag kaw. Apa nakasagana kaya ang mga asawa no bilang? Super ready Ado ti tarakan ko adingwan. Adanuang, baka, kalding. Adapay baboy kan manok kaw. Katno tarakan ni Uncle Dagita. Anya? Tarakan ko na Rita. Mas dawa kamin kan ka ta sana sakti inayat mo. Nakasagana ko mati pangkalon ko kan ka. Ay, dadaol san ti ulong puldo. Agawid ka man langan tanay, di mo amot itang abang. Ay na, mano nga oras yung manang ni Japon ti akasya manang. Dahil talang nagsilsilfit inaramid siya. Kasi dakurkurang yung mga arakop iti punti kayo. Di ka man kumontra, Dan. Kano nagadun tinag-like ka nag-comment iti picture ko. Kaya't naasawan, ado ti mga pressure iti kinapintas ko. Ay na, no sakti si kamanang,
Mabainak ang mga ibagay ti dayta. Anya? Kita nyo mo dayta bagiyo ah. Naksat iti darang ti inay. Day takudilyaw. Ngam napudaw kayo iti pitso. Adaw nagiti pimples yaw. Ngam na iti ladawan nyo. Flawless taruba yaw. Ay na, mga ibabain. Lukluk nyo lang nagiti friends yun ti Facebook. Kumontra ka man ako na Dan. Bye-bye anak ka de. Ay naman ang, no di yung papintas yung tiladawan nyo. Kasano numapukaw kayo? Mairupaan da kayo nga raw, dagiti mang birok ka na kayo. Sasawamat dita. Apay nga min amapukawak ngay. Ay, ang kayo kiti pa ka rin dagiti anak yung mana. Sana dito cellphone, ti dumugan nyo dita. Ni, apayon manong. Kasla kayo agsansanuong dita. Mabwisit ak nga ron iti dati abiyag. Ni, apayon manong. Jay inad friend ko iti Facebook. Di na mo't i-accept ti friend request ko. Ay na, tila pagsusyudutan yumat manong. Plano nga ron nga ramay. Ang kasanaw, kat di na mo't i-accept ti friend request ko. Kasano ko mga armam, kat di mo matnamam mo iti personal? Katagam-am mo kamin to ah. Buwisit ka iti kastoy. Inton kon, inlakok amin na tarakan ka. Anya? Idada na ngayat kanyak. Awan na pulos ti tarakan ko apangkalon ka. Katita, no kaano nga adu ti saganak. Awan mo't mayat kanyak. May samot kami na di arita ta di nakayat. No sakti kinayat na, di saan laang nga restaurant ti nagkasaran may. O, anya nga ita. Ay na manong, adon tinaibagam. Baybay amon ni Manang Rita. Gapot na naragsak iti sidong ti asawa na. Kitaak man ti babae nga ibagbagam. Dati man nay, nagpintas. Napudaw, saan ka day? Daytoy? Unay kan manong? Hay! Unay ang tikabsat ko aya. Makapailag ka talaga. Ne, apayan Irma. Ay na, jak mapagsusurot nga ron dagiti bagbagana. Makas-asawa nga taa. Anya lakit din aya. Pag ko naamag. Kasano, nasakit unay tinakam na. Gaputa saan nga inaccept jay babae ang nakita na iti Facebook, iti friend request na. Amangan mat no iti impakita na kanyak. Taplano na kanong arman. Iso siguro Jay Chabi a babae, a puro filter, amin na post na. Iso. Nainlab iti ladawan day dya a babae. Inbagak lang aruda na sana basta-basta arman ti di na unay am-am mo. Ngabkaslawan mat dengdenggan na. Iso ako nak a magagaran siguro ang mga sawa. Anya lakit din aya. Ay na, nagaduman ng ti comments iti post ko. Agbasa akman. Ay, makapaayat, abas-basaan. Positibo amin. Nya? Pretty, lovely, ang ganda mo, idol. Ay na, makapaayat ti agpost na talaga no kastoy. Ay naman ang, maragragsakan ka launay. Kaputa adda ti mangibagbakin ka na pintas ka. Anya? Kasano nga ta nung makita da kay ti personal? Kasta unay nga ta ti panakaklata. Nung makita da anangisit ka gaya. Di nakman ininsultuan si Kadan. Kanodan ka chat ko. Mapimpintasan ka no kanyak. Ay na manang. Kasi mo de tao. Di na siguro amo a puro filter dagi picture mo. Kita mamanang.
Tamangan no agbutang iti tsuram no makita na ka iti personal. Anya? Ay na, Manong. May bulbulangan day tamakan dita platom. Unay mat ngaminan day tapan ang dumdumog mo dita cellphone mo. Apay, katitext mo ay ati Vice Presidente. Napapatagpay ngam ni Vice Presidente na ito kachatsat ko Anya? Kachatsat ko nga ron ni girlie. Amangan no agufline tumanan iton madamdama. No kasta, adan komunikasyon nyo iti dayjay a babae? Uwan Irma, ay kat may na nagpintas sa talaga. Ado nagiti insen na kanya kaladawan na. Basta jay kunakkan ka, Manong. Di ka unay. Ang mga no agsangit-sangit kan tumanan, gapulang iti may sa babae. Saan man? Masiguradok anasingpot ni girlie. Iti dahi di kinapintas na. Maramid na pa yung atati aglukaw. Ay, basta Manong. Di munto ko naan, adi ka insakit akabsat ko. Hey, nakitam ka na iti impos ni Manang Mau, Dan. Saan? In-unfollow. Mauma ka mang kita ka lagi tipos na. Anya, no kasta di mo makit-kita, nagitipos na. Saan nga road? Siya nga road ti mababaing ka lagi ti ipupos na. Anyan to ti ko na lagi ti makit kita. Saan may abinagaan? Anyan. Ay, no makita mo lang kung matipos na. Abay, anya ka di man ang tipos da. Kat no di ubot na mo tayo ti pagpakita na. Sa nakinargan iti kapsyon nga, ahaset. Anya? Wain, isumod lagayan makas di tinagbanagan na. As lamang ngamin manggargari ti lalaki ka nagitipos na. Ay, Diyak amo na niya tiba ka. Anya laki dinaya. Ng timayat nga ipusyo langan nagitilakok anatang, makakwarta tapay. Nay, apay, anya man ang tibagbagam si ka, Dan? Di mo ka di ammo, asika ti sarasaritaan dagiti tao itan manang. Ay kat talaga akas tati sikat, ah. Kanya sikat. Sikat amang ibabay na. Anya? Amom ka diti kunada. Saan ang nakaskas daw, no apay akasta tinagbambanagam. Gapu iti inaramid mo mutla nga mismo. Anya? Ay na, pilyan nyo mamad iti pupos sa manang. Kasalamatin ilakla ko yung data kararway, di data ngararamidan nyo. Awan ti makitak amade kadagiti ipopost ko. Kaputa dumat dagiti ag-like ka nag-comment. Da kayo laang ti ayan ti parikot. Anya lakit din. Tama nagitipos ni girlie. Oh, ano tinag-comment? Talaga napintas tinobya ka niya. No comment. Anya? Awisam nga raw dan dito'y balay amanong. Tapno maam-am umimat, dayta nobyam. Ay kiuna. Di ora pa'y agkasar kamin inton kanikadwa. Ay na, di ka man agdardarasudos manong. Agkasar nga ibagbagam, kat di mo pa'y naam-am mo jay tao. Basta, Irma, siyak ang bahala. Anya? Agpasentro ka no ni Manong ko inton bigat. Papananangay ka no? Mapan na ka no sa batan Genobia na. Di agnagan ti girle. Uwin Manang. Alaw na, barang makaasawa mo ni Poldo. Kunak nga rod kan kwa na, asaan amang namnama. Gaputa di na pa'y nakitkita day dya a babae. Barang isudan at agkatuluyan. Tapos mo saan manin alumdaang, tikabsat mo.
Inyo da kita papasita pa manang. Kat isuot ko ah. Anya? Apay, dakas man ang ti panangkitam kadagiti suot ko. Ay naman ang kababain day tan aramidan niyo. Ganun kaslapang ubing dita kawis yaw. Da ito'y ti uso itan, Dan. Di mo lang amin amukot. Ay na, amok ti uso itan manang. Ngamno di yu bagay, pang-asyo mo tin ata di yun isusuot. Kasala kayo mauawanan iti tela. Anya? Ag isusuot kayo iti kakasta. Ganun kaslapato kayo magmag na. Ag kinni-kinni na taubot yaw. Sayon to ibaga nga asit. Ay na, agbain kayo mata. Diyan laki di na yamanang. Unay matanti kasta, Dan. Uray ka ano, talaga adadaal ka iti aldaw ko. Ay na, pudno di bagbak manang. Isa pa nga asimot tatagiti anak yu latanti into na rin yaw. Saan kat nga anyala dita? Irma, kita man ti pormak no mayat matlang. Mabalin, Manong. Ay, kasla saan ka matakumbinsido? Mayatan, Manong. Gaputa mayat, dagiti suot mo. Dagiti lang suot ka. Anya lakit din ni Manong aya. Wanan, nataer ka, di ta suot mo. Ay, sigurado. Maayatan mo't kanyak ni girlie. No kasta, talagang agsabat kayo, Manong? Uy, katurayon. Yawid kunton, tagbalin nga ipag mo. Dan, sa dino ka na ti papanan ni manang mo agarlay. Ay na, tsaka mua. Anya, kat no kastaunay ti make up na. Ay na, maasara kiti day lang na. Mapan na ka nung arod sabta, hindi tiksmit na. Ti kasurun ko, di na mo't imbagbaga di suot na. Mangipabain. Apay nga ta, akas dyan ni manang mau. Despirada nga ta, iti panang-panaw kenkwana, nagiti nakarelasyon na. Ay na, tsaka mo. Kunak ngamin nga asawaam. Barang sikat imang pabalbaliw ing kwa na. Anya, apay kasta kalakaya. Nalaka. Basta agtipong kay latan Oho, pilitam nga raw, no jak kayat. Nga lakit din aya. Ne, apayan nakasta ti jarte na ki eyeball, Manong? Buisit kit di na dya babae. Ne, apayan, Manong? Nagbasit mo't gayam a babae. Nakangis-ngisit. Napudpudawak pa nga adayaw. Anya? Piki mo't gayam ti kinapintas na. Kasla saan nga iso dagiti aday tiladawan na no kitabi ti personal. Kun jak kayat ti ugali na. Presko la una yung agsasao. Imbaga akong daytaken ka, Manong. Madlaw mat ngamin ka dagiti ipopost na. Puro filter dagiti rupa na. Di na kami ngamin denggan kat. Jakon kayat ti agayat pa'y. Partyan tayo kiti amin na iti tarakin ka. Tay gatanga kiti 2x2. Nagkapoy kan aya, Manong. Adu ti pakausaran dagita ataraken mo adingwan. Saan lang nga pangkalon? Ilako tayo kit din Tapno agkakwarta ka. Anya lakit din aya. Anya ngay manang. Ubaw matgayam ti panagayat day ja apoldo. Damo lang a panagkita mi. Ibaga nakit din adinak gayam ay ayatan. Manglok-loko may. Ay na, sigurado, naupay day jay ti kastaunay. Anya? Ay naman ang, be realistic ngamin Ipakitam di pudno nga itsuram.
Tano talagang agayat ti may sa tao king ka. Ayatin nakalatang, orayan niya tilangam. Nga oray nangisit ka. Ne, apay, masapul ay abaliksem dagita. Manang, naupay ken ka. Nga puta saan ka nagbalin anapudno ken kwa na. Dakkel ka malim deta. Ha? Ay namanang, adal ken kataytan. Di yung amin unay timang filter katagiti ladawan niyo. Kitaan niyo man. Iso tira sound tinakasakitan niyo ita. Ay, anya lagi din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.